silingan usa ka pamilya. Kung adunay na ginahanglan, ang tanan andam o tabang nga walay gipaabot nga balos. Ang pag-uma, pagpamista, umatag adlaw kinabuhi himong masayon tungod sa ilang pagtinabangay o pag-inunungay. Kini nga pamaagi sa pagkinabuhi, gitawag og adunay. Ang tinuod nga tungong sa panaghiusa o pagkahiusa sa katawhan. Samtang nilabay ang mga katuigan ug nahimong syudad ang maasi, daghang kausaban ang miabot, mitubo ang ekonomiya, midaghan ang establishmento, ug misaka ang kahimtang sa kalungsuran. Apan bisan pa sa kalambuan, nagpabilin gihapon sa kasing-kasing sa mga maasimon ang diwa sa adunay. Ang pagtinabangay sa panahon sa kalisod, ang pag-inunungay sa mga kalihukan sa komunidad, o ang pag-amuma sa ilang kultura, nagpamatuod nga ang maayong batasan sa kagahapon, buhi gihapon hangtod karon. Busa, kitang maasipon, angay tang tudluan ang kapatulkunan, aron ang kaalam sa kaniadtong magpabilin o magpadayon, aron bisan unsa pang kausaban sa panahon, magpabilin ang gugma, pagtinabangay o pag-inunungay nga mao'y tinuod nga gantos sa maasi. Ladies and gentlemen, put your hands together for Tundok sa nagkahiusang lipuanon. Tara na! Mag-adunay na kita! Condition number 5, your time starts now. Padapin ako. Ay, ini, daghan kaayong mga sakyanan. Luya, ingon namin kay Diyan Festa ang atong syudad. Daghan kaayong mga tao. Daghan kaayong mga sakyanan. O daghan kaayong mga kalalawan. Himos ni mo ako, ay, ingon namin gayon kabisi ang syudad sa maasing ako. Mapawala may fiesta o okasyon. Grabe kadaghang tao. Kadaghang sakyanan. Ingon anak ng dindi ako. Usap ako. Ganahan na ka mo lang daw sa ilang Adunay Festival? Ha? Adunay Festival? Saan sa magpunong Adunay Festival na? Tuon pa. Ang Adunay Festival ako, nagikan ka na, kaniadto pa lang sa unang panahon. Ang Adunay, nagpakita sa kahugi, panaghiusa o pagtinabangay sa mga katawan. Dali ako, isuroy ka sa kaniadto unang panahon na di pahimong syudad ini atong lungsod. Ang unang maasi. Sa unang panahon sa maasin ngayon, malipay ng kinabuhi. Malinaw at kanunay, magpalay na nagtinabangay. Wala'y ipasag ka, kasing-kasing nagiusa.
Thank you very much, Pundok, sa nagkahiusang nibhong